Agay! Agay! Wagi lang buat yung ulo yun. Uldat ni Guron. Wako'y kwarta yun. Buat ng ulo yun. Wagi rin uldat lagi yun. Nah, buat yung ulo. Asam ka, buat kwarta buak ulo mo. Anong ba? Tugay din laging buwang oh. Lagi rin. Huwag. Daw tol. Lo. Kuliah naman ko. Ano samok-samok lang ka? Shit oh. Lo. Ladang sa kamilyon sa kukuan, lalong sa katri. Oh. Tayo na na. Shit eh. Mas kinan rin. Shit oh. Yo. Porta rin. Sayang ini. Wala po ito. Ano, skinan rin. Shit, init. Itaoy! Ah! Masito sa mataoy. Skinan rin. Wah! Kita! Kita niya oh! Tahu na pedul. Batu-batu men. Agay! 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 Udah deh, udah deh. Udah deh. Kuat. Udah. Oh, kuat. Sipon na. Sipon ni. Okay na. Ay, ketawa na ay. Dito ko. Oh, nari. Bawa na yung ilok. Porta yung ganahan. Bawa ko yung ilok. Simuta ko yung ilok. Ikaw. Okay na lang. Dere. Okay. Ano? Kamilyon. Kamilyon na. Dili. 2 kamilyon. Dili kay dili tao. Kami. Oh, way sulat mo na na. Apil. Dili. Oh, rilo. Kuni rilo sinyo. Oh, bislik. Oh, yaman na, di kan China. Shit, punta ni. Oh, napay sa kamilyon. Oh, 3 million. Oh, pati na. Oh. Muna na kada. Muna na. Dok ko sa ulo ro. Muna na. Usin lang ko. Muna nimo. Wala na. Ni shirt to buwa. Tarong ba? Wala na, bupak ng ulo ron. Martilyo, bupak ng ulo ron. Wala na. Wala naman god. Hatag naman ako sa mga tanan. Sige. Kaya ganib, hatag mo ito na. Bupak ng ulo ron. Ato ako. Tiba tu man. Tiba tu. Wala ba? Tiba to. Kwartang libo. Marsuna, bahok ngilok. Beragkuan ba? Dibayod. Kwarta ganda, kwarta buwa ko.